Nih, dam iti concert ti K-pop ita Ang kaman dito eh. Tawagan man ni Diego to da kadwak. Hello boy. Okay lang mo. Pre, dagan ti mini concert ti K-pop into no malang agrabrabi eh. Kahit mo ti umay? Inyaman dito niya K-pop. K-pangit. Ay grabe ka mo. Dagi jengay mo't Koreano kin Koreana. Dagi ibang lahi. Ay, susagi jay. Ay na, ako nga pag-ano dagi nga banbanag. Lamot nag-KG lakot din. Kunulumlum tagtupay ti tamatamno ko buya ka ti K-drama. Sus, palpasun tupay ta 50 episodes si Duang Aldaw. Nag-KG la. Umay kan kat banda ka di? Ay ha, naka-fanti kasta boyet. Di lang ko suportaan lagi ti artista tayaw. Lagi taman lang iti susuportaan yan. May daman lang mga alat ti kwarta ti Pilipinas ha. Lagi ta, ibang lahi nga lagi ta. Ay, nabakbakid pa yung lagi ti artista tayo di tao eh. Apa yan niya dagita artista tayo nga? Dagi niya yung grupo ti Lip-Pop. Lip-Pop? No, dati K-pop, damot ang Lip-Pop. Ay sus. Ay na, nagadulakid di. Sige, mapanaklaptan, no? Makamukan, basta no ko, may kantulad ti Jayon no ko. Ako, apang kalaktan. Ako, pag ano, purong tumula ko, dagi Jayon, dagi. Mabaklang tumulang, ay, K-pop. Sige, bye. Ay, grabe. Sige, bye. Hello, Diego. Aminam niya na pangkamula nagbuya di kalman niya ay kaslang nakita ka di kalman. Kunwari ka pa'y laang. Amok tumula pag-i-app mo dito yung kasi kabanbanag kit. Ay sus buyot kung unak lang harag kanya mo. Ang pag ano timapan na kita kas na banbanag. Ay so waste of time na kita. Ay na. Ala baliwang to ti tumawag kat na eh. Agsakit to ulok. Sige, Rod.